aron makigtagbo sa Ginoo, aron maghalad sa Dios. Muna nga kita ni dawat kang Jesus Christ aron maghalad ka sa itong kagalingon. Dili lang kay ingon nagsimba nagdaig ta nangalagad ta kun dili ihalad nato ni itong kagalingon. Kanang buhi nga sacrifice, kanang buhi pa ka ba dili nang patay na ka ana na ka mo na inungdan nga usahay kanang mga tao no abi nimo sa tinuod lang sa diya nga naa nay diferensya diya pa mga lagad. Ang malakay nagtudlo sa unsa daw paagi nga diin ang tao nagbinuang sa Ginoo nga matod pa niya ang mga tao manggod naghalad nga dili sila takos ba kanang gitawag og contemptible nga ang pagtuo daw sa tao ang simbahan ang table sa Ginoo kani simbahan isa table of God kanang naa diha ang pagkaon kay diha giihaw ang Ginoo si Jesus Christ ba ila ang pagtuo contemptible kanang contemptible bisag unsa nalay ibutang ba pwede ni ihalal pwede ko muadto dito pwede ko musimba dito which is nga diin wa sila kabalo ang siya gisulat sa Malakay nahimong kurap kay nga naman puro halad puro wa gisulti kung kinsa ilang gialaran kay nga naman wa mo pud nagtudlo gani si para sa mga eskriba gibadlong ni Jesus Christ nga diin sila wa nagtudlo unsa na ang ilahang paghalad kung acceptable ba sa Ginoo. Muna sa Malakay nagtudlo dito nga diin ang mga tao nagahalad sa Ginoo contemptible. Muna nawiri gyud ang Ginoo sa tao kay ngano man naghalad sila og mga anang defile ba detestable kanang mga kung bagat patong unang panahon ningon pa ni Isaiah ug ni Jeremiah nga gipulyot nila ang Sabbath day. Mo bitaw nang giingon if the stranger join to serve the Lord na matod pa niya to keep it the Sabbath not pollute kaning adlaw sa Ginoo ayaw ni ipulyot kanang ayaw hugawi ba ayaw ibutang nga din mo ani lang ka sa simbahan nga wala lang mo na nga ang butang nga din giingon sa Ginoo gikurap nila ang mga pagpangalagad sa Ginoo kay ngano wa nila gisulti ang tanan mo na ang giingon niya diri nga ang pag-service ug ang service diya sa Ginoo is sacrifice. Ang Exodus chapter 8 verse 1 ingon pa niya dito kang Moses, and the Lord speak to Moses, go unto Pharaoh, and say unto him, thus saith the Lord, let my people go, that they may serve me. Gipagawas na sila, aron mga lagad, mosa na ikaw, kung mutuo ka nga ikaw, gipagawas, gikan sa darkness, si Jesus Christ, ingon pa sa Lucas, niani siya dinhi, as a light into the darkness, into the shadow of death. Sa mga tao nga nasa kangit nga naglakaw walog sa landong sa kamatayon nga ang tao it is appointed unto man once to die nga mga matay. Mabitan hinungdan ang light nga mo na si Jesus Christ. Mo na ang light is alive. Mo na kung ikaw nakakita ng light unya mutuo ka ng light, mo na imong life. Mo na nga ang tao daw naglakaw sa kangit-kit, mapandol yun siya. Kung bagat pa ba, ingon pa ni Apostol Pablo, mamatay yun siya. Pero kung ikaw magalakaw diha sa kahayag, hindi ka mapandol. Abot pa sa bundig, ka mamatay. O bitaw na nangalagat na sa Ginoo. Aron ang Ginoo gayon, mukir na ito ba? Mukir. Mo nang trust in the Lord, lean not your own understanding. Kaya ang Ginoo mo'y tagiya sa kinabuhi, siya mo'y nagpabuhi, siya ay nagpapatay sa tao. Siya nagpadala og kamatayon sa tao. Mo na usap ka matong buhaton, mo bitaw na nangalagit na sa Ginoo aron makabatud kay kinabuhi. Kay kamatayon pait yun ang kamatayon. Sakit pa lang gani. Away kayuhan ngadto na ganahan day mo ana, magkalitora mo ganahan mo, magkasakit mo ganahan mo bitaw na nangalagit na sa Ginoo. Glory to God. Sa tinuod lang. Ako nakita ko ninyo. Nakita mo nga kung doon naman may kalitora, mawala dayon. Kaya dili na itugot sa Ginoo nga magkasakit ha. Nga naman, gusto na ang Ginoo na atas halaran nila nga naisakit. Siya man gani mismo nagingon nga dili ta pwede nga adunay diferensya. Manang gingon sa Malakay nga nagdala sila mga halad nga adunay diferensya. Manang ningon siya, ihatag daw na sa gobernador kung malipay ba ang gobernador.
Kung di mali pa ang gobernador, labaw pa ang Ginoo. Mo na ang Ginoo gayon magaprotektar nato aron di ta magkasakit. Mo nang saligi ang Dios. Ihalad na imong kaugalingon diya sa Ginoo. Nya amo nang promise sa Ginoo. Kung kita mahimong takos ingon pa ni Apostol Pablo sa 1 Corinthians siguro chapter 10 about anang communion. Anang mo partake ta ba sa body of Christ kari ang pulong sa Ginoo mo ni ang iyang body ni partake ta karon. Nagsilibrar ta sa Passover, giiyaw si Kristo, gibahin-bahin si Kristo, may tungod ining pulong kay si Kristo, mo man ang pulong, di ba? Kasi gingon sa John chapter 1 verse 14, and the word become flesh, kitsa mo na imong flesh. Si Jesus Christ, so therefore, kining pulong, mo ni si Jesus Christ, nagipikas-pikas, nga nung gipikas-pikas man, kay daghay nagwali. Gisgutan dito, gisgutan din na, gisgutan diri. Mo ni ang ato ang pakig-communion sa Ginoo. Ano pakig-ambit ba, pakig-uyon, pakig-uban karong adlaw, may tungod sa pulong sa Ginoo. Kita nagsilibrar sa Passover, may tungod kang Kristo Jesus. Wala yang gingon din sa 27 atong balikon, that ye shall see it is a sacrifice of the Lord Passover, who passed over the houses of the children of Israel in Egypt, when he smote the Egyptian and delivered our houses, and the people bowed the head and worship. Diya nakamubaw, mo na mga tao nagbaw, kay ngano man, gideliver ka, nakalabang ka, sa kamatayon ka, kaya ang Ginoo nagpadalag kamatayon, parianing kanong pestilence, ang Ginoo nagpadala ini. Unang angay nato pasalamatan pag yun ang Ginoo kay dili na moabot nato anang gitawag COVID-19, di mo mataptang nga mahadlok manggod mo. Muna yang gingon bisag pag-unsa ang mga butang may tabo diri kung natin pagsalig sa Ginoo mo bitaw nang ningon ang pulong ni Peter nga nadunggan niya nga si Jesus Christ ra gyud nga gusto mo imubantay nato. O bitaw na kung makigsalotan niya, pumutuo siya, makiguban ang Ginoo na to. Mo nang ningon si Pedro, casting all your care upon him, for he will carry it for you. Wala yang gingon din sa Number chapter 9 verse 2 and 4. Let the children of Israel also keep the Passover at his appointed season. Sa verse 4, ambag na verse 4. And Moses speak into the children of Israel that they should keep the Passover. Mo nang gusto gyud sa Ginoo nga ang mga Israelite mag-keep gyud ang Passover. Mo nagikinahanglan gyud ang Passover kay ngano man kanang Passover mo na atong service ang tinuod natong pagpangalagad sa Ginoo because we pass by death unto life. Nakalabang ta ng kamatayon kay ngano man gibayran ni Kristo dito sa cross. Mo na ang dugo nga giula niya dito sa cross, mo na ang ato ang tuhuan nga mo na naghugas ato kasing-kasing. Kung naghugas man ang dugo sa ato kasing-kasing, mo nang gingon na the blood of Jesus, kung na ang blood of Jesus, the destroyer, dili na mo interne mo. Malibot pasabot. Deuteronomy chapter 16 verse 2. Thou shalt therefore sacrifice the Passover unto the Lord thy God of the flocks and herd in the place where the Lord shall choose to place His name there. Aron ibutang yun ang ngalan niya sa Ginoo. Wala nga niya ta diri mo ning lugar sa Ginoo. Nga ngalan niya mo ni diri ta maghalad. Maghalad ta, magsacrifice ta. Mo nang ningon si Apostol Pablo, present your body as a living sacrifice. Naghangyo pagid siya, nag-ingon pagid siya, I beseech you therefore my beloved brethren. Naghangyo ba, nagbig siya ba, nagpakiluoy yun siya Apostol Pablo. Nga ihalad yun ninyo ang inyong kagalingan kanang bilang sacrifice. Kung atong una, ingon pa niya dito sa Deuteronomy, sacrifice the Passover unto the Lord. Kinahanglan mag-sacrifice ta the Passover unto the Lord. Kanang ambot pasabot ang kanang paglabang nato gikan sa kamatayon, kinahanglan gyud na atong ihalad. Mao kana ang tinuod atong pagpangalagad nga din atong i-present atong body mo nang nianit at dinhi as presenting our body to the Lord. Kanang
ato nang gihalad ba, dili na tayo ingon nga dili pa ta sa kalibutan, magpabilin ta sa kalibutan. Ihalad na, labi na ang Ginoo hapit na mubalik. Ang Lucas chapter 14, kung basahon na nimo, isumaray tarani sa verse 12 to 16, mao gani ang customary nila sa panahon nga mo hinungdan si Jesus Christ, nagbuhat siya og Last Supper. Kay ngano man, time naman to nga diin panahon na gito sa usa ka tuig, magbuhat yun sila og Passover. Motong nangutana ang mga disipulo kan Jesus Christ, magtutudlo asa man ato isilibrar ang Passover. Motong ningon si Jesus Christ adtong dito lugar na ay tao dito nagbitbit og kanang pitsil lang, pitsil. Dola siya ug ingnan ninyo siya asa nato isilibrar ang Passover ni Master. Motong ningon tong tao dito ta sa balay, sa apirom sa taas. Nagsilibrar ta sila dito, nga mo to ningon din sila. Ni ato si Jesus Christ dito, mo tong naay Last Supper, mo tong katapusan paniya po ni Jesus Christ this kalibutan. Spiritually, ang meaning ato matod pa niya, this is my body, ang buot pasabot, ang pulong niya ba, kanang iwali na ba, pikas-pikaso na ni, kanang hisgutan na sa mga tao. Kay si Jesus Christ is the bread of life. Mo na ang pagkaon sa kinabuhi, pikas-pikas, mo na kung wala kay pulong sa Ginoo, mo nang giingon, wa kay life sa Ginoo. Mo nang giingon, man shall not live by bread alone, but by every word that proceedeth out of the mouth of God. Mo kani pulong, mo ni ang pagkaon nato. Nga bilang kita adunay life. Kay nganong naman tay life because naman tay light. Nakasabot man ta ng light. Mo na yang giingon ang customary nila nga diin mag-sacrifice sila sa Passover lamb niya kay ni atong panahon nato wa sila kabalo nga diin si Kristo died ilansang na sa cross. Wala ningon siya nga siya na ang Passover lamb nga matod pa niya, this is my body and this is my blood that shed blood nga gisabwag niya sa lapad kayo nga matod pa niya para sa pasaylo sa mga kasalanan sa tanan. Mo nang naapil na ta. Mo na nga diin katong panahon nga giingon ni Jesus Christ magsilibrar ta. Mo kani ang style karon nato nga no ato ta simbahan maghisgot ang pulong sa Ginoo because ang pulong sa Ginoo sama na sa tinapay nga gipikas-pikas aron mabuhi ta, aron may bawta kung unsay buhaton sa diya nga moabot ning kagubot ning kalibutan. Asa man ay mo moadto abi kung moabot na ang panahon? Mabita nang nangaunta aron mabuhi ta sa pulong. Kay ngano man pag-abot anang Great Tribulation, nagtuo ka nga masipti ka, unsay pagtuo nimo marapture ka dayon. Mabita na kumingon ninyo, may tabo pa ang tanan. Mabita na kanang gitawag og kanang pulong sa Ginoo, mo na light na to ba nga guide na to. Ang Hebrews chapter 11 verse 28, ingon pa niya dito sa mga Hebrano na through faith he kept the Passover and the sprinkle of blood, lest he that destroyed the firstborn should touch them. Mo nang giingon nga pinaagi sa pagtuo, bantayan yun ng Passover o kanang sprinkling of blood. Base unya ang destroyer sa mga firstborn should touch them. Kanang kuan nimo ba, makahikap lang nimo. Kanang destroyer sa firstborn. Kanang abi nimo sa tinuod lang, kaning nangalagad sa Ginoo, gitawag ni mga firstborn kung sila gyud mo ay nabag-o sa Ginoo una sa tanang tao. O bitaw na the church of the firstborn, kanang firstborn, kanang nabanhaw gyud, kanang natao gyud siya, kanang na-resurrect siya. O na gitawag og firstborn, unang natao diya kang Kristo. Si Kristo mo ay firstborn sa Ginoo. Unya ang nanunod niya mo nang gitawag og na bag-o diya sa Ginoo kan Jesus Christ. Mga firstborn, mo nang giingon except among be born again. Mo na gitawag the firstborn, Jesus Christ. Mo na nga ang pagtuo mao nay mo silibrar sa Passover. Kung ikaw wala kay pagtuo, ay ala pagsilibrar. Pero kung ikaw nagsilibrar because nagtuo ka, kung mutuo ka,
mo nang giingon isilibrar ang Passover sa unsang paagi, ihalad na imong kagalingon. Mo nang giingon niya, present your body a living sacrifice. Mo na ang iyang giingon ni Apostol Pablo sa 1 Corinthians chapter 5 verse 7. Ingon pa niya, for even Christ is our Passover, is sacrifice for us. Bisan si Kristo mo na atong Passover, i-sacrifice alang kanato. Mo bitaw na hinungdan sa Sipanaya. Nagingon siya dito sa Sipanaya o sa kabutang nagingon nganong nagsimba tayo because ining Sipanaya. Sipanaya chapter 1 verse 5 to 8. And them that worship the host of heaven upon the housetop, and them that worship and that swear by the Lord, and that swear by Malcolm. Kaning gingon sa Ginoo, ngadto kanila nga nagsimba nga kanang dako sa kalangitan, host of heaven, upon the housetop, diya sa ibabaw sa ilang balay. Kasagaran na ba mga Muslim no, mao na ilang gibuhat sa ibabaw. Mao bitaw na ilang mga balay dito puro simento, wala gyud sin. Kay nga naman himuon ko na nila pag simbahan dito kay kung matubang nila sila sa adlaw dito sila muyukbo. Mao na iyang gingon upon the housetop, and them that worship and that swear by the Lord. Labi na katong nag-swear sa Ginoo ba nanaad. O katupong nanaad excuse me, by Malcolm. Katudang tanan nagsimba daw sa kalangitan, katong host of heaven, kanang inyong gisimba ang Dios ug katong nagsimba sa ibabaw sa balay. Labi na katong nanaad sa Ginoo ug nanaad pud kang Malcolm. Mga tao nga nanaad sa Ginoo ug nanaad pud kang Malcolm. Kini si Malcolm about ni sa butang sa kalibutan. Kanang mga things diri sa kalibutan ba, nanaad ka sa Ginoo pero nanaad po ka diri sa kalibutan. Kanang gitawag og balance, gingon nila nga balance. Ako nakigdebate ko anong balance ba. Na, dapat i-balance nimo materialis ug sa Ginoo. I-balance nimo spiritual ug material. Ngano man, naabay maka-equal sa Ginoo? Naabay maka-like sa Ginoo? Kung ang Ginoo makatag kinabuhi, ang butang ba sa kalibutan makatag kinabuhi? Wala nga usa ka butang giingon dinhi kanang mga tao daw kuno nga nagsimba nga nanaad kang Malcolm, siguro ikaw nanaad po ka sa Ginoo nya, nanaad po ka sa kalibutan kay ngano man mo na inungdan nga ang imong mga hunahuna dili pa butang sa kalibutan. Nahigugma pa ka sa kalibutan sa tinuod lang ingon ni Apostol Pablo, nahigugma sa butang sa kalibutan, kaaway na sa Ginoo. Wala hinungdan ningon siya, no one can serve two masters, God and Mammon. Kanang Mammon mo nang butang diri sa kalibutan. Mo ni ang iyang giingon kadtong mga nanaad sa Ginoo, nanaad pagid sa kalibutan. Mo ni iyang giingon sa verse 6, and them that are turned back from the Lord, o katong nibiya sa Ginoo, and those that have not sought the Lord, o katong wala nangita sa Ginoo, nor inquire for Him, nga wa gyud nagpakabana sa Ginoo. Wala nag-inquire ba kung unsay ilang buhaton sa diyang moabot ang panahon. Moabot ning giingon sa Ginoo nga ilhana na. Nanay ilhana basig baliwalaon na ninyong Ukraine. Baliwalaon na ninyong pestilence. Although kuan pa na pero mo na ni sinugdanan kay mo man giingon sa Bible, mo na maning kamot mo ayon ninyong baliwala. Mo na yang giingon ha. Ilabi na katong nibiya sa Ginoo katong wala nangita sa Ginoo, labi na kadtong wala nag-inquire. Tama na ng ilang pagpabautismo, pag-ila sa Ginoo. Tama na lang basta mag-awit, mag-ampo, magpasalamat. Wa pagid mo nangita kung sinyong buhaton. Nga kung moabot na. Mo ni iyang gingon sa verse 7. Hold thy peace at the presence of the Lord God. Kupti ang imuhang kalinaw diya sa tubangan sa Ginoo. Una-una ang bot pasabot ayaw mo pag-trouble mo ni gingon sa Ginoo. For the day of the Lord is at hand. Kay ang adlaw sa Ginoo dool na. For the Lord hath prepared a sacrifice. He hath been His guest. Kay ang Ginoo nag-andam og sacrifice
iyang gi-invite ang iyahang mga guest, mga gipang-awag niya ba? Ikaw, para na ron, gi-invite ka niya, ha? Gi-invite pa niya, gibid niya ang mga tao, mga, huy, ato ta dito, ato ta sa, kanang gipang awha gani, kanang gipang gi-witnessan sila, o gipang walihan sila, gi-disciple sila, munang giingon, gibid sila. Kaya nga naman, mga guest na sila diya sa tubangan sa Ginoo, munang iyang giingon, paminaw mo, hold thy peace at the presence of the Lord God. For the day of the Lord is at hand. Kaya nga naman, ang adlaw sa Ginoo hadool na. Nga naman, ang Ginoo nag-andam baya og sacrifice. He had bid his guests, iyang gipang-invite ka ng iyang mga bisita. Kita ni bisita ta diri, because kay nangita ta sa Ginoo, nag-inquire ta sa Ginoo, mo nang giingon, gi-invite ta, mo nang paminaw, Ginoo, hold thy peace in the presence of the Lord thy God. Ang adlaw sa Ginoo hadool na, ang Ginoo nag-prepare og sacrifice. Unsa may iyang gi-prepare? Sacrifice. Nga mo si Jesus Christ, giandam na niya ang pulong. Mo kani ang pulong nga iyang giandam, ha? Kanang mga tao nga baliwala lang nila. And it shall come to pass in the day of the Lord's sacrifice that I will punish the princes and the kings, children, and all such as are clothed with Israel apparel. Nga sa diya nga moabot ang panahon sa adlaw sa Ginoo nga naghalad ang Ginoo para karon, that I will punish iyang silutan ang mga prinsipe, ang mga hari o ang mga anak, ang tanan nga nagasuot og stranger apparel. Stranger apparel ba? Kung naaraman sa simbahan kay imbita ka, niya ay mong gisuot, stranger pa na, dili na mao kanang sinuotan sa pagpangalagad sa Ginoo, imbis gi-invite ka, mo nang gingon, paminaw mo, I will punish, mo nang iyang gingon, I will punish the princess, the king, silutan. Mo bitaw na bisa pag nagsimba ka, silutan lang gyapon ka. Kung magsuot lang gyapon ka ng bilang stranger lang gyapon ka sa Ginoo, kung atong una stranger ta sa Commonwealth sa Ginoo, ingon pa ni Apostol Pablo, we are stranger in the Commonwealth of God, sa mga balaod sa Ginoo, stranger ta. Karon dili na ta stranger. Mga anak na kita sa Ginoo. Mga gitawag na ta og inheritance. Maka-inherit na ta ini. Mo na hinungdan nga din sa adlaw nga ang Ginoo gani nag-prepare og sacrifice para ana karon Domingo, mo ni ang Ginoo nag-prepare og sacrifice. Kinsa may yang i-prepare? Si Jesus Christ mo na ang pulong. Mo na kung dili gani na nimo bantayan, mo na yang gingon, hold thy peace in the presence of God. Ngano man panisan jud sa Ginoo ng mga tao. Nga labi na kanang nagsimba sila nya wa nagsuot anang gitawag og cloth jud diya sa what? Kanang gitawag robe of righteousness, garment of praise. Wa bitay nungdan ang parables, kabaw ba mo sa parables ning gingon ni Jesus Christ? Ang kingdom daw sa Ginoo nga giingon niya dinhi, may tungod atong hari nag-andam og kanang kuan sa kasal sa iyang anak, kanang celebration sa kasal sa iyang anak. Mo na ang kingdom daw sa Ginoo, example parables na nga ang Ginoo daw si Jesus Christ kaslon. Mo na nga bitaw moabot ang panahon nga din adunay marriage of the Lamb, kay kita kaslon man ta. Mo bitaw nang giingon ni Apostol Pablo, gihimutan niyang spouse to him. Maayo pa ta kay siya mo ay naghimo na tong spouse nga mahimo kitang partner ni Jesus Christ kay dunay marriage of the Lamb. O na nga diin kita karon gi-invite ta. Kay nga naman ang kingdom daw sa Ginoo ingon ini nga diin nag-celebrar sila o kasal unya nang-invite sila, nya gipang-invite ang tanan sa mga kadalanan, sa tanan ang naibalatian, ang mga public gipang-invite niya. Na-invite nila nga niadto lang mawa nagsuod og bisti sa kasal. Mo tinungdan ang hari nakakita sa iya, giinan siya, my friend,
ngano man wa ka nagsuot og business sa kasal. Nakasal man ni ang ato ang gisgutan kini mo bitaw na usay kining tao, di ba? Naaman sa ato ang kostumbre nga din. Kung unsa gani ng binyo dito, unsa gani ng okasyon dito, kung kana sa kasal na di magsuot og kag pangkasal, kay di ka pasudlon diha kay di man na pangkasal. Kung magsuot ka ng party dito, magsuot ka casual ba o magsuot ka og ganang mga kung sa panagsinuotan, dapat mo ginay mo suoton. Unya ang Ginoo nag-invite na to, kinahanglan doon na kita isuot kanang garment of praise, kanang ato ang kanang robe of righteousness, kanang pagkamatarong ba diya sa tubangan sa Ginoo. Kay gusto gid sa Ginoo nga mo nang giyon sa Revelation ang iyang pangaso unon giridi niya, giridi daw na kuno sa Ginoo nga kana siya kinahanglan mag-arrange yun na og fine linen. Naagyo kay suoton. Kung wa kay suoton, mo na matagsimba nato kinahanglan magsuot ta. Kanang gitawag og garment, that is kanang gitawag og holiness. Kanang present your body a living sacrifice. Wala inungdan katong tao nga gi-invite sa hari nga di nakita niya nga wala day suot kung sa gingon sa Ginoo. O sa hari gingon siya, "Oy my friend, nang wa ka nagsuot." Hinanday niya sundalo, dalan ninyo sa gawas ni. Dito sa manggit-ngit nga din, nagakagot ang mga ngipon. Amo tong gidala nila, gikuan nila, bisag gi-invite, wala kaingon nga. Di ba gi-invite ko nimo? Di ba kuan ko, wala na lang siya kaingon, pagapos gyud siya o pagawas gyud siya. Mo na ang parables nga mismo si Jesus Christ nagingon, mao daw na ang kingdom nga din, nga matud pa niya, seek ye first the kingdom. Kung gusto ka mo tan-aw gid ang kingdom, makita nimo kingdom, mao na nga ang kingdom sa Ginoo nang-invite na siya. Kanang about na sa kasal, so magsuot yun kay kasal kay ang si Panaya nagprophecy na daan. Mao nang giingon, paminaw gyud mo, hold thy peace in the presence of the Lord. Namatod pa niya, for I will punish katong wala nagsuot o katong nagsuot lang gyapon og stranger nga apparel karon bisan ikaw dugay na nangalagad sa Ginoo, mao lang gyapon na imong binuhatan. Nga pwede ka lang gyapon mo anhi dinhi nga dili ka andam, dili ka panggitawag og takos sa tubangan sa Ginoo. Mao inungdan nga din ang Ginoo gayud mo pa nato mo tuklod na lang nato hinuon. Mo nang giingon ang ari ningon siya ipagawas ni adto sa mangit-ngit. Mainungdan si Apostol Pablo nag-ingon, present your body a living sacrifice, wholly acceptable, which is your reasonable service. Ang 1 Peter chapter 2 verse 4 and 5 nga matod pa niya, to whom coming as into a living stone, disallowed indeed of men, but chosen of God and precious. And ye also as a lively stone are built as a spiritual house, a holy priesthood, to offer up spiritual sacrifice acceptable to God by Jesus Christ. Verse 4. And to you therefore which believe, he is a precious, but unto them which be disobedient, the stone which the builders disallowed, the same is made the head of the corner. Verse 8, a stone of stumbling block and a rock of offense, even to them which stumble at the word, being disobedient, whereunto also they were appointed. O tanawa, kabalo ba mo yun yan? Kinsa mata ni dool day? To whom coming? Kinsa matong giduulan? Nga matod pa niya as unto a living stone, ngadto ta sa buhi nga bato. Wala ta ni duulan ang patay nga bato. Si Jesus Christ is the rock, the stone. Nga matod pa niya, disallowed indeed of men. Kanang atong giduulan, gireject na sa mga tao. Naisulat yun na. Gidisallow na. Gibiyaan na sa mga tao. Di sila muduol. Munang ningon si Peter, kag kinsa man day mo ni dool katong tao nga gidisallow sa tao, katong Dios o katong anak sa Dios nga wala dawata sa tao. Mo bitaw na kung sila wa ni dawat, kita mo dawat ha. Manuod ta atong buhi nga bato nga mo si Jesus Christ.
Kaya kana si Jesus Christ, daan na disallowed by men, indeed of men, but chosen of God and precious. Pero pinili sa Ginoo niya, precious si Jesus Christ. A precious tong bililhon ba nga butang, bililhon nga bato ba, mo na hinungdan nga ni Anita dinhi kay ang pulong sa Ginoo mao si Jesus Christ, bililhon gayo ni. Unsa man datong buhaton sa diyan nga moabot ni kagubot sa kalibutan? Abi nimo no sa matag government o sa mga nasod, aduna gyud sila kanang gitawag og kanang plano about sa ato ang kanang kalibutan gani si tawagan na. Ini atong Mother Earth nga say tawagan ng mahitabo. Climate. Dili climate o climate, climate change. Naibawag yun ang tibuok kalibutan nga mausab ang kalibutan. Nagsugod na gani, di ba? Na-change na gani. Muna nagplano sila, muna ako mingon mo. Kaning pulong sa Ginoo tinuod jud ni. Mausab yun ang kalibutan. Unya, unsa matong buhaton? Mao na nga kang kinsa man ta ni dool diha sa buhi nga bato. Nga mo nang giingon gireject nagtao pero gipili sa Ginoo as a precious. Sa verse 5, ye also a lively stone. Mausad na ikaw. Buhi po ka nga bato kay ni dool maka sa buhi nga bato. Mo nang ayaw dool yun sa buhi nga bato nga ikaw patay lang yapon kang muduol ka sa buhi nga bato, mahimong buhi po kang nga bato. Are built up as spiritual house kay gitukod ka ingon nga spiritual nga balay. Mo na nga kita bisag wa sila kabalo, wa sila kita ingon ini lang ta normal ta wa sila kabalo ato kasing-kasing is a spiritual house na ni. Ano man nagpuyo na ang pulong sa Ginoo dinhi. Mo na ako atong una magdalag yung Bible. Karon di na ko magdalag Bible kay ngano man nanatanan diri ug naana diri. Meditation na lay kulang. Wala ka na magdala-dala pulong sa Ginoo. Panahon lang nga ganahan sila mong basa sila pero ganahan gani nga di mo basa, di mo pulong basa. Kaya nga mo, why nasulod dire? Wala, atong una mo dalag ko karon pwede na ko dili ko dala. Gano man naanatanan ang pulong sa Ginoo. Ganingon man si Apostol Pablo, papuy-an ninyo ang pulong sa Ginoo sa inyong kasing-kasing nga madagayaon gayud. Muna nga naa kanunay diri mo nang masupok mo sa mga kaumanan sa panimalay kay dili sila mutuo atong pulong nga giingon. Balag di mo mutuo nako basta ang pulong sa Ginoo tuoy ninyo kay kalaban ninyo ang Ginoo. Luoy kayo mo nang Ginoo, maluoy lang dito sa tao nga baliwalaon ng pulong sa Ginoo. Maayo lang mo post dito sa Facebook, basahon ko na po ni yung sa kaniya ni pagbuhat ni. Muna usay makaingon jud ko. Muna iyang giingon. Ye also as a lively stone, and build up a spiritual house, and a holy priesthood, nahimo kang balaan nga parianon. Kanang priesthood ba? Ang mga tao sa Ginoo parianon, yun na, kanang imong pari ba? Priesthood. Doon na kay dugo nga royal priesthood. To offer up spiritual sacrifice, aron mo offer ka anang spiritual sacrifice. Kinahanglan mag-offer tag spiritual sacrifice. Unsa man ang offering of spiritual sacrifice? Present your body a living, holy, acceptable. Magbalaan jud ta diri mo ni spiritual magbalaan ta. Acceptable to God by Jesus Christ. Sa verse 7, unto you therefore which believe, He is precious. Kamo nga nitoo, ambot kung nitoo ba mo, precious ang Ginoo, di ba? Precious si Jesus Christ. Sa tanan nito, precious yun si Jesus Christ. Kung precious si Jesus Christ sa inyo, ha, nito mo, kung dili mo to, dili precious sa Ginoo, dili precious ang Ginoo sa inyo, ha. Kung precious ang Ginoo, mo nang nagtuog yun mo. Ang tanan nito, para nila precious. Unto you therefore which believe, He is precious. But unto them which be disobedient, the stone which the builder disallow. Ngadto daw kanila nga din disobedient, kanang di mutuman, di mubuhat sa sugo sa Ginoo, bato na siya ga gitukod, nga gi-reject og tao, disallowed. The same is made an head of the corner. Maolang gyapon na siya a cornerstone, pero gi-disallowed na sa tao.
Katong mga tao nga disobedient kanang di mo tuog yun ba, di mo buhat. Sa verse 8, and a stone of stumbling block para kanila, kundi na precious, stone of stumbling block na si Jesus Christ. Sama good sa mga Israel. Si Jesus Christ is lay in Zion as a stone of stumbling block. Mo na nga na tumbling tanan Israel. Sadya nga natumbling sila kay giblakan sila ni Jesus Christ nga ang ilang mga pagpangalagad mali. O na nablakan para kanila si Jesus Christ is a stumbling block. A rock of offense. Bato nga napandol ang mga Hudiyo. Pasalamat ganita sila napandol ng stumbling block sila kay ngano man. Gidawat ta ni Kristo. Unya karon mutuo pud nga siya stumbling block. Kung ikaw disobedient ini mga pulong sa Ginoo, para nimo stumbling block kita si Jesus Christ. Kanang mingon ka nga, grabe po kayo na istoryahan na. Kasi mo si grabe kayo nga istorya na ko. Na ang iya sa Ginoo, ang Kristohanong dili mamatay. Daghan ra ba ni angal na katong nag-adto mi dito sa meeting dito sa asa to dapat Digos. Burago sila mga parasyon, mga eskriba nagtapok dahil mga pastor ba. Gisgut din siya, unsa man nga ni. Mo to gisunod-sunod jud ko atong dako-dako ang maestro na mga abi ni mulan. Ang Ginoo na ikuan ko. Ito pastor, share mo to ko pastor. Basta sa tinuod ng pastor, ang mga laga sa Ginoo, di gid ay sila dili diya sa ila pwede gid mamatay gid. Murag ka nang kwan sa ila ba ka nang stumbling block ang akong giingon nga dili ka mamatay. Para sa ila appointed gid. Mo bitaw nang giingon, doon ay appointed sa tao ngadto sa stumbling block. Mo na iyang giingon di a stone of stumbling block and the rock of offense even to them which stumble at the word being disobedient, whereunto also they were appointed. Para nila stumbling block sa ilaha, ang the rock of offense, na istanbul sila anang pulungan na, kay nga naman disobedient man sila. Madisobedient man kung ka, kumingong ka nga, dili mamatay, because dili man gudi mo sundon ang pulong sa Ginoo. Kung masunod ni mong pulong sa Ginoo, di ka mamatay sa ato pa, baka kundi ang Ginoo. Kung musalig ka din sa Ginoo, madisgrasya din ka. Saya lang pagkaingon nato, the Lord is my shepherd. I shall not want. Ye walk through the valley shadow of death, I will fear no evil. Ngano man, for thou art with me. The rod and the staff, they comfort me. Wala na lang din nag-comfort ang Ginoo nimo. Mo bitan ang giingon ni David nga, kanang left and side o right and left unsa pa niyang gingon ang iyang enemy dili siya maunsa kay ngano man ang Ginoo nagaprotektar nila unsa pa man ay protection sa Ginoo nga mamatay man ang gyapon ta sa tinuod lang sa sulat ni Job gidil na niya kang Satanas, do not take his life. Kwa tanan, kwa yang asawa, kwa yang anak, kwa yang mga kamil, kwa yang mga karnero, mga baka, tanan, balay, bungkaga. Pero aya kwa yang kinabuhi, gusto ba mo mabasa na? Muto ba mo anak? Mo na si Job, wag yung kasala. Bisan pag, ang last nga, yung pagsulay yung asawa, giinan siya sa yung asawa nga, Job, naon sa naman ka? Tungluan ang Ginoo, tanawa na imong lawas, lata na na. Mo nang ningon si Job, maayo lang na kamudawat, hayahay. Kung dili ayay, di nakakailag Ginoo, kay basulo ni mong Ginoo. Mabitaw ito, nakabasol ko Ginoo, abin mo sa tinuod lang. Glory to God nga Ginoo. Nagtuog yung higugma ang Ginoo, kay nga nang gitagaan ko niya chance. Nga dili kita angay mo kanang mubasol sa Ginoo. Kay nga naman, ang Ginoo nagbuot sa tanan. Muna akong giingon para sa mga disobedient siya ang rock of offense. Muna akong ako musulti ini kung ma-offend mo because disobedient mo kay di mamumutuman. Pero kung mutuman mo ining pulong sa Ginoo, dili ba ka kun ang Dios, di ba? Saya na nago pangalaga ning simbahan. Unya, di day ta mutuo ini. Muna giingon niya dinhi, and a stone is stumbling block and the rock of offense
even to them which stumble at the word, bisan katong na open sa pulong sa Ginoo, napandol sa pulong sa Ginoo, being disobedient. Kay disobedient manggod sila, mo nang giingon, di manggod sila mutuan ang gisugo sa Ginoo. Mo nang inungdan, moingon gyud sila nga dili ko anang pulungan na. Kaya nga naman, di magkagamutuman anang pagkinabuhi sa Ginoo. Ang life diya sa Ginoo is truth, born again, new creation, new life. Di man gud sila mag-new life, di man gud mag-born again, di man gud mag-pass away old things, or pass away, di man niya biyaan ang old things. Mo na hinungdan, disobedient sila, mo na hinungdan, Istanbul ng pulungan na sila. Kanang pulong, kanang gitawag nga, dili mamatay. Kay nga naman, para anang giingon, man shall not live by bread alone. Di sila mutuwa na, kay nga naman, disobedient man sila, kay nga naman, pag ingon gani sa Ginoo, man shall not live, kanang live by bread alone, kung sa may mong buhaton be, nga giingon ni Jesus Christ. So therefore, diya ka mga lagad sa Ginoo, kay di man dito mo buhi, ini maningkamot at kalibutan, pero diya sa Ginoo deo, mo nagiingon sa Ginoo, siya ang life. Muna ako sa kabutang nga di na ang tao ba wala kay balo. Bisan karong panahon na ni. Nga naman, whereunto also they were appointed, gi-appointed manggod sila ngadto sa disobedient. Gusto mo nga i-appoint mo sa disobedient? Stumbling block para sa ilang. The wrath of open because they are appointed where into disobedient. Whereunto also they were appointed, gi-appoint sila sa Ginoo nga ikaw disobedient ka gyud hangtod santon. Ang Ginoo may nagbuot, Malakay chapter 2 verse 8 and 9. But ye are departed out of the way. Ye have caused many to stumble at the law. Ye have corrupt the covenant of living, said the Lord of hosts. Therefore have I also made you contemptible and base before all the people, according as ye have not kept my ways, but have been partial in the law. Wala man niya bantay ang dalan, kundi nagisgot-isgot nagpulong sa Ginoo. Pero partial. Nga naman, ang pulong sa Ginoo ilang gikurap, baka ginansya buka ng pulong sa Ginoo. Muna yung nungdan nga di, matod pa niya, gibuhat nila sila contemptible. Therefore have I also made you contemptible. Ang mga Israelite gihimong contemptible. Labi na ta, dili man wa mata gihimong contemptible, darkness jud daw, wag tay knowledge karon nga na tay knowledge. Mahimo lang gyapon tang contemptible, sundugon lang gyapon nato ang ilang gibuhat. Mo bitaro sa kabutan nga di na ko makaingon di ko sa tao ba nga. Daghang gyud di maluwas. Do ko naning kamot jud ko. Na dili unta ko kanang usa sa giprapisi sa Ginoo, kanang giingon sa Ginoo gamay ray maluwas. Mo nang usa ka butang nga di na kung gipangayo sa Ginoo, Lord, usa unta ko sa imong luwason. Kung ningon ang Ginoo, ingon para mismo si Jesus Christ ha, Jutera ang nakatultol sa dalan paingon sa kinabuhi. Pasalamatan nato ang Ginoo nakatultol ta sa dalan sa kinabuhi. Kung sa may dalan sa kinabuhi, kini atong paghalad sa Ginoo. Sacrifice. Mo ni atong pagpangalagad sa Ginoo. Mo nang nga bantayan nato ni kanang gitawag, therefore have I also made you contemptible and base. Kabaw mo unsa nang base? Basihanan sa tanan. Hinungdan sa tanan. Ikaw ang hinungdan, sila ang hinungdan sa tanan ng mga tao na salaag. Isa may hinungdan ni mga pastor dili nga mga salaag. Tungod na mga gitawag o mga nagseminar, mga lakuan. Wala gyud sila nagtudlo kanang sa ila ang sarili. Abi nimo ang pastor is a gift na dili na nimo ipang sabwag na nimo. Karon nasabwag na ang pulong sa Ginoo kaniadto pa daghanay nagsuroy-suroy. Kabaw ba mo kung say karaan nga mga nagsuroy-suroy nga pastor diri? Number 1 ang Sabat 7th day. Iglesia ni Cristo o Jehovah, mga international na atong una pag ginas panahon pa na sa gira. Sa wapay Second World War mao na sila. Kanang international nga religion nato, mao na sila.
gali lang gikunkuan lang nato karon ba, pero mao lang gyapon nag-worse na hinon mo naging na Apostol Pablo, nag-worse naman ang hinuon ang atong pagpangalagad mo nang bantayan nato mo na kung gingon sa inyo kung nangalagad mo sa Ginoo celebrate the Passover kanang imo ang pagka luwas bagikan sa kangit-ngit ngadto sa kahayag. We are in darkness nga gidala lang sa light kanang pagpahayag sa pulong gipayagan lang ba mo nang kung mga nita dinhi ang number 1 gipayag sa Ginoo kanang tinuod nga atong isilibra kung nangalagad ta sa Ginoo is sacrifice ang imong kaugalingon. Kabaw ba mo sacrifice imong kaugalingon? If any man come after me, unsay buhaton? Let him deny himself, take up his cross and follow me. Manindog kang tanan.